Atensyon sa tanan. Sugod kaganang buntag, gihigpitan pagbalik ang border control points aron ang mga tao lang adun lehitimong tuyo sa dakbayan sa Sugbo ang tugutang makasud. Samtama, quarantine violators gisugdan na usab sa pagpanakop sa mga otoridad. Pipila ka mga tao nang reklamo sa maong palisiya. Ani ang report? Mibugat ang dagan sa trapiko. Sugod karong adlaw sama sa May Maracas, Barangay Lahog. Taas nga linya sa masakyanan nga gisuhid pagmaayo sa mga pulis ang matag sakyanan. Gipangitaan nila og mga dokumento ang mga tao nga naa sa sulod. Walay pili, pribado o publikong sakyanan. Sumani Police Colonel Josefino Ligan, Cebu City Police Office Director, nga kinahanglan nga mosunod ang tanan sa lagda aron masiguro nga makalikay sa virus. Giklaro niya nga ang tugutan nga makasulod base sa mando sa mayor kadtong adunay identification card o certificate of employment sa mga trabahante. Business permit alang sa mga negosyante o kadtong adunay mga quarantine pass. Tugutan usab ang adunay tuyong medikal. Labi na sa mga apurs na to, kay tungod na lagi uban nga magpakaroon ingnon nga apur, pero dili diay. So ang mga apurs, labi na tong mga nagtrabaho, you need to secure certificate of employment. So mga police need to check sa katulahang certificate of employment nga updated o ilahang valid ID. Nanawagan og pagsabot siligan tungod sa paghuot sa trapiko subay sa paghigpit nila sa checkpoint. Samtang gisugdan na usab sa CCPO, Probe Anti-Mendicancy Board ang pagdakop sa mga violators. Mukapin sa usa ka katos ka mga tao ang nadakpan o gidala sa plaza tungod kay wa magsunog og face mask, walay quarantine pass o kalapasan usab sa curfew. Pero kapalukan nga bawal yun nga may mask. Kabalo no ko sir. Bahay na lang ka. So nagamulta na ka. Wala ko'y kwarta sir eh. Wear the mask, the facial, and most especially stay at home. Aron ma-aware ta sa COVID. Mostly lecturean gid sila, educate gid sila og tarong nga mauni ang pag-implement sa ato ang health protocols. Gipahugtan usab ni Ligan ang Uplan Bulabog batok sa mga establishmento nga dunay mass gathering. Palihog, tabangi ang inyong kapulisan kay di nato na matutanan. Remember, wala tay augmentation na, wala na tay SAF, wala na tay mga tagalaing police officers. Kita-kita na lang dire. Hinaut ato na i-sustain. Di nato na sila hayaan. So, dako kayo ang participation na pudbalikan sa atong mga barangay kapitan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.